Besh, Ha? mag-outing daw ta sunod si Mana. He? Outing? Ha? Sunod si Mana? Ha? Unya, di nasad madayon. Ha? Kay, dagang kay garason. Ha? Napay panaan nga ako'y dala sa bami. Ha? Ako'y dala sa hotdog. Ha? Ako'y dala sa sinugba. Ha? Ako'y dala sa isda. Ha? Unya, ay nag-aktual na, wala na yung madayon. Ha? Kay dagang kay garason. Ha? Si Jubik, di kadto kay Gilantan. Ha? Si John Paul, delikado kay Juti. Ha? Si JM, delikado kay Way Kwarta. Ha? Si Ella, delikado kay Bantay sa Bata. Ha? Si Kim, delikado kay nagpatuli ang bana. Ha? Unya, si Jimberly, di mo kaadto kay di sugtan sa mama. Ha? Masa naman daan eh? Ha? Sige lang katag sabot, ane niya, way dayon-dayon. Ha? Ikasi 20 na tong sabot. Bisag usa, wala ginadayon. Ha? May pamag-drawing lang nato, no? Ha? Ako'y drawing. Ha? Sabutan nato ba nga nung di madayon? Ha? Sige lang tagsabot ane. Ha? Sabot dire, sabot dito. Bisan usa, why na dayon? Ha? Magpuyo ta. Ha? Magpuyo ta. Hiyahay tag outing. Ha? Outing kog ako, outing mo ginyo. Ha? Para madayon. Ha?